sobrang silos, wala gayoy pulos. Wala gayoy mahatag ang sobrang silos sa panimalay. Ang uban nagbulag, ug uban gani nagpakamatay. Mga bata mo'y nahimong biktima sa panggiaway. Away sa sobrang silos, kang tatay, batok kang nanay. Ang papa ug mama parang iro ug iring tan-awon. Nagkinamrasay ug nagsinggitay bisan kadlawon. Disturbo ug milad sa masilingan kun paminawon. Di yun maulaw bisan gamay, isinggit pa man inuon. Ang mga bata mo hilak ug nagpuyong walay kalipay, nga magtan-aw sa nakalamukat nga tatay ug nanay. Maulaw sa ilang higala, kung mugawas ilang mga balay, sila ra ang himuong istoryahanan sa ilang babanay. Usilos, magbubong kag gayud ka sa pamilya, kamay ra ang hinungdan mo dako man ang istorya. Kay lagi kuno may laing hinigugma gawas kaniya, musikla ug dayon ang imperno kun way pasensya. Kadaghanang miingon nga ang pagkasiluso o pagkasilusa wala kay mahimo kay kaliwat gyud na sa ilang pamilya. Diya sa kaminyoon mugawas ang tinuod nga kinaiya, wa gayoy pulos ang sobrang silos, ilabihan na kung tigulang na ka.